March 17, 2019. So tanang laktod nga pinatianay, tanang tukhang killings, tanang nanlaban excuses up to March 17, 2019 covered sa investigasyon sa International Criminal Court. So kung dunay mapamatud-an ang ICC nga responsable atong laktod nga pinatianay until March 17, 2019, mahimo niyan taralon sa korte. O sigon sa Korte Suprema, obligado ang Pilipinas pagtabang sa ICC, pagpadakop, pagpriso, pagsilot anang mao mga opisyal sa gobyerno. So critical kaayo kini mao desisyon, importante kini desisyon sa Korte Suprema. Sa ato pa, sa mga tuig nga sakop ta sa International Criminal Court, dunay jurisdiction ang ICC nato. At pagsusi ato mao mga krimen. Kano sa ganita nasakop sa ICC 2011 atol sa administrasyon ni anhing Presidente Noynoy Aquino. Si anhing Senador Miriam Defensor Santiago mo'y main chief architect sa atong membership sa International Criminal Court kay siya may chairperson ni adto sa Senate Committee on Foreign Relations. Ug articulate kayo si anhing Miriam Defensor Santiago nga kumbinser sa mayoriya sa mga senador nga i-ratify ang atong membership sa International Criminal Court. So nahimot ang miyembro sa ICC since 2011. The withdrawal ni Duterte in 2018, effective ang withdrawal sa 2019. March 17, 2019. Sa ato ba, ang tanang krimen nga gipasangil batok ni Duterte from 2011 to 2019 maimbestigar sa International Criminal Court. Mao nang giapil og imbestigar ang extrajudicial killing sa Davao Death Squad. Bisag wa pa ma-presidente si Duterte niya itong higayuna, kay covered naman na sa International Criminal Court. Ang mga nahitabo between 2011 and 2019, mahimong panginlabutan, mahimong imbestigahon sa International Criminal Court o sigon sa Korte Suprema sa Pilipinas, obligado ang gobyerno sa Pilipinas pagtabang sa ICC, pagtuman sa iyang mandato